ipahayag namo Ginoo sa dalan ng pagtatay ng kalibutan. Hangtod sa pagbalik kami Ginoo magkapatid. Salamat Lord sa pagbato ng tanan namong pasalamatan namin sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Dalaygon ng Diyos. Dalaygon siya sa gyapon na atong kauban. Kay ni amata sa iyang balay. Kay mo man ang gingon dito sa panahon ni Moses, giingnan si Moses nga buhatan lagi siya balay aron makiguban ang Ginoo kanato. Mo nang aniata sa balay bilang pakiguban. So mo na kog gingon sa inyo, kauban nato gyapon ang Ginoo. Pero ang mga tao nga wala ni ani dili na nila kauban ang Ginoo kay mo man gingon dito sa Exodus. Na ang pinakauna gayon nga gisugo ang Moses aron ang Ginoo makiguban mao kanang balay kanang pagapuy-an sa Ginoo diri sa kalibutan nga manaog siya kay mao man iyang potstol ano iyang kanaugan ba nga diin gihatagan sa Ginoo ang mga tao og pahulay aron makapahulay nga kauban ang Ginoo sila nagpahulay unya kanang pahulay nga giingon sa Biblia para na sa Ginoo para sa spiritual ba kay ang Ginoo espiritu man dili na para sa mga material physical mga butang diri sa kalibutan kundi kining atong pahulay karon mahitungod ni sa espirituhanon natong kinabuhi pohon kay mao kani ang life nga gipadayag sa Ginoo ang spiritual life diha kang Kristo Jesus in Christ Jesus no mo niya nga tuang team at one sa tuang grupo Islik G memorize ba mo na kanang Islik G is L I C G okay Islik G spiritual life in Christ Jesus. Abi no sa tinuod lang ang mga Kristohanon ang Bible nagtudlo gyud diri nga sila mga spiritual. Kanang abot sa Ginoo ba spiritual na way labot na sa materials wa ta nagigot hisgot og materials wa ta maghisgot og physical emotional ug kanang gitawag og traditional. Kanang traditional mao kana ang gibuhat sa mga katawhan atong una sa Ginoo. Hangtod karon mo nang gitawag tradisyon nila. Kadiin sila makalagad lang sa Ginoo sige lang pangalagad hangtod wa sila ka kabot sa spiritual. No kanang spiritual mao na ang usa ka butang nga din mystery. Wa bitaw ning kining pagpangalagad sa Ginoo sa tinuod lang mystery ni. Misteryo ba? Kanang meaning sa mystery dili na ma-explicar og tao ug dili na masabtan. Pero kanang mystery gipadayag na tanan diri sa Bible. Kung di nimo mabasahan ang gibuot pasabot sa Ginoo, manang wa ka kabalo sa kabubuton sa Ginoo. Muna ang will sa Ginoo is a mystery. Dili na common nga din tanan mga tao nga nangalagad sa Ginoo is will of God na. O bitaw nang nagpasidaan si Apostol Pablo nga matod pa niya nga magbantay gyud ta. Basi pagabot sa panahon mahitabo na lang noon disqualified o reprobate. Kanang dili day ta appeal sa pagpangalagad sa Ginoo. Apil-apil lang ta aron ingnon lang kunuhay. Nagasampit ta sa Ginoo pero day ingnon rata sa Ginoo. Ingon pa ni Jesus Christ pahawa magubuhat og daotan kay wa ko kailan nimo. Kaya nga naman, managingon dito sa Matthew chapter 7, verse 21 to 23. Dili ang tanan nagtawag Ginoo makasuod sa gingharian sa langit, kundi dili katulamang nagtuman sa kabubuton sa amahan. Mo na pangitaon nato unsay kabubuton sa amahan. Dili ta ingon nagsigi tagsimba o tanan kabubuton man ni sa amahan. Kanang pagsimba, pag-away, pagdaig, pagbasag Bible, pagsampit sa ngalan sa Ginoo. Abot sa simbahan. Ang problema, will ba na sa Ginoo? Sa itong pagtuo, will yun na sa Ginoo. Kaya mo man na yung sugo. Ang problema lang, nahimuot ba ang ginawa na?
So kung wa mahimo, dili will na sa Ginoo. Kasagaran ang tao miingon will ni sa Ginoo. Para sa tao will na sa tao, pero dili na will sa Ginoo. Mo nang naingon siya, your will is not my will. Ang imong kabubuton dili na akong kabubuton. Your thought is not my thought. Because ang thought sa Ginoo is higher than man. Labaw pa sa tao ang iyang hunahuna, labi na ang iyang kabubuton. O bitya na, kung magpili ng presidente karon, pilian ninyo itong wala pinili sa Ginoo. Kaya kung ikaw magpili, dili na pinili sa Ginoo. Mo bitya na ako, maingon ko ninyo, pasabot ko ninyo karon. Libog tamo, natural, mubuto mong kita. Di ko manguha ko ng kumpanya ninyo ha. Nagsulti lang ko nga dili mo maapil sa iyahang pagka daotan. Wala ka nag-tolerate ba? Mo na nga, kung unsay gusto sa Ginoo, bala na ka Ginoo, himuha man ang kagustuhan. Ang atong presidente karon gusto na sa Ginoo, nga mudaog siya. Kaya aron maingon ni atong live. Pero sa imo ang pagbutar, imo nang gusto. So dili gusto na sa Ginoo sa ikaw ng kwan. Naapil ka sa iyang pagkadaotan kung daotan man ganitong napili sa Ginoo. Kaya sa tinuod lang ginapili sa Ginoo kung nahimo ka na sa daotan, tinuod yun na gihimo gyud sa Ginoo para sa mga katawhan sa Ginoo. Si Paraon gipili sa Ginoo para ipakita ang gahom. Mo bitaw to ang plano gyud sa Ginoo nga ang mga tao moadto gyud sa kalisdanan. Ang mga tao sa Ginoo makaila sila o makainomdom sila sa Ginoo nga nagbuhat sa ilaha o nagpili sa ilaha. Kita sad mo na moadto ta sa kadaot aron makaila ta sa Ginoo gyud. Manampita kung muilata kung mutahod ka mo nang sapito na tong Ginoo. Mo nang nahimong butang din nahitabo sa tuwa. Doon ako'y nakita sa YouTube, panghitabo sa kalibutan. Sige lang, paibalo sa mga nang hitabo. Huwag nila paibalo nga kanang panghitabo. That is, kanang gitawag, reminder ba? Painumdum sa tuwa nga di, ang ginuwapit na mubalik. Huwag mo po'y nagwali nga ang ginuwapit na mubalik. Although, nagsulti sila, pero huwag sila nang sulti kay ang Ginoo nga hapit na mubalik, nga nagwalis nagpagpangandam. Mo bitaw na ako nagsulti ko about aning pagpangandam. Nga andamon nato, unsa may atong andamon kanang idalan sa Ginoo nga tumuani siya diri, apilon jud ka, agian jud ka. So ang iyang agian kato lang iyang gitagaan ug kabubuton sa Ginoo. Manang dili ang tanan nagatawag Ginoo makasud sa gingharian sa langit, kundi kato lamang nagtuman sa kabubuton sa amahan. Mo na ito pagitao ni rong kabubuton sa man kay dili ta ingon nga din mauna ni atong unang huna nga din gani ang mga eskribag parasyo sila ma atong admonition kanang pagtulunan ba sila ang pananglitan nato makaingon ta nga ngano man sila nga gibiyaan sa Ginoo atong panahon sa Hulokos. Di ba duwa mo ana maghinuktok sa unsang pagi nga sila naingon ato man nga naa man sila buhi nga Dios ug tinuod. So kung kita karon makaingon ko ta bitaw no gibiyaan bitaw sila no ngano ka di ba mo mungutana ana mo bitaw na no di ka pangutana na kay sige malagbasag Bible nga wa sila kabalo nganong na ingon ato to sila dalay go na Ginoo ko kabalo nganong ningon ato to sila kay gisulti mo pud dire sa wa pa to nahitabo sa ila gisultihan na sila sa Ginoo. Mo bitaw na kaning pulong sa Ginoo wala gyud ma kawang ini walay lampas ang tanan mahitabo. Mana kung mingon mo nga dili ta maabtan og gira. How do you know nga giprophesy naman na ilhan naman ang unas pagbalik sa Ginoo tanawan ning pandemic niabot sa Pilipinas naapil ang Pilipinas. Walay nakaikyas tibok nasod. Naam na sa Bible, one of the sign of His coming. So, kanang tanan mga gisign sa iyang pagbalik, mahitabog yun na. Anang shortened days, di ba?
Mubo lang ang panahon, tanawa. Bago lang Domingo, karon sunod Domingo na yun, Domingo. Mo man gingon niya, pamubaan niya, kay kung dili niya pamubaan, ang tao di maluwas daw. Nganong di maluwas? Laayan ha? Dagan na may gilaay gani karon. Dagan man gani na nabugnaw ilang gugma kadaghanan. Ang ilang gugmas pag-ani di sa balay sa Ginoo. Kay nga naman, pwede naman dito sa balay, kay na may live stream, which is nga din ang balay sa Ginoo, nakalimtan na lang. Muna ako, musulti ko tinuod ninyo, bisag gamay rata. Ang importante nga ako, gihimo magwawali para sa usa ka karniro lang. Ang napulo ka karniro, adunay isa ang gipangita. Naay parable ni Jesus Christ. Gibiyaan niya ang siyang karniro aron pagitao lang to niyang usa. So dili importante ang kadaghan. Ang importante kanang way mawala. Kanang iya sa Ginoo ba nga ang pastor gipadala na aron pagitaon tong nangawala. So kung usa ra may nawala diring dapita o siyempre naa ang magwawali. Mo nang dili ko magsapayan nga diin gamay ra mo. Kay nga naman nahimo kong pastor tungod sa kalag sa Ginoo nga nay adiri. Pero di ko mutuo nga usara. Bisag gamay ra tawo, unta kitang tanang karniro sa Ginoo, mayo lang unta. Mao bitaw nang ginapakaon jud mo sa pulong sa Ginoo. Mao bitaw na nga sama ni Peter sa diha nagihimo siyang disipulo. Unsay gisulti sa iya? Bakan akong karniro kung tinuod ka na higugma. Wa ko tinuod man ko na higugma sa Ginoo. Mo na pakan unta mo. Mo na nga ang giingon sa Bible nga kamo ni ani pun diri aron mangaon. Kay ang Ginoo nag-andam gyud og pagkaon para sa iyahang mga bisita kay gipang-invite man mo. Mo na usa ka butang mystery nga wa gyud na nahibaw-an kay ako bisag asa ko naglibot ini Mindanao. Although di man kayo ko nagigilibutan kay na-backslide mo ko. Pero gilibot ko ning Mindanao kay ila daghang ko kay mga pastor. Sultihan ta gyud mo walay nagwali sama sa ingon akong giwalin niyo. Kaya kung naapan, ang tako'y kauman, ang tako'y kalipay, siya raw ang takong pirmi bisitahan. Aron mag-shiray kami sa kabubuton sa Ginoo. Pero kaya ang kabubuton magud sa Ginoo is mystery. Muna nga ko, lahi sa ilaha. Muna dalay ko ng Ginoo nga din siya nagapadayag nato bilang kamo ang karnero sa Ginoo. Mabita na atong tan-awon ning will of God. Kung unsa ang will of God, mo ni ako nasabtan sa akong pagbasa sa tibuok Bible, hapit ko na ni mahurot ug basa. Abi no sa tinuod, ang una gyud is regret. Mo na akong gisulti sa inyo ang pagpangalagad atong una is lamentation. Paglament mo. Mo bitaw na inay pulong lamentation, the lamentation of Jeremiah. Ang kagul-anan ni Jeremiah ngadto sa Israel. Kanang lamentation is about groaning. Nga din, nabati niya ang sorrow, mourning, and regret. Muna kung mga lagad ka sa Ginoo because of sorrows. Anang kaguol na to, badit kalibutan nga watay makabot. Watay kapadulngan. Nga naman, pobrita. Si Kristo gani, niyanin siya diri, nagpakapobre. Aron musampit lang siya sa amahan. Wa siya hatagi og mga mall, bisag siya tagyan ng kalibutan, wa siya gihimong manager sa dagkong mga tindahan. Ngano man, niya siya diri aron, gipadala siya sa Diyos nga amahan, aron siya magguol. Anong magguol man siya? Kaya di si kalibutan puno sa kaguol. Wa ba mo kabaluan ng kalibutan? Full of troubles. Ingon pa sa Ecclesiastes o Proverbs. A man is born of a woman is full of trouble. Ang tao nga matao sa kababae puno na og kagubot yun na. Gawas lang kung ikaw mga laga diri sa kalibutan kay naa man po'y Ginoo diri sa kalibutan mo supply, mo support kanang
gitawag og another God is idol. Ang idol nimo dire is pagpalingkabot sa kalibutan mo nang daghay na dato. Nag-serve man gud sila mamon. Nanarbaho man gud. Baliwalaon man lang galing nila ang adlaw sa Ginoo. Ang mga sugo sa Ginoo, daghay Christian mga dato. Sila nagsimba pero ilang mga trabante nanarbaho adlaw sa Domingo ipagpahulay nga which is ang sugo sa Ginoo sa napulo ka sugo papahulayon tanan alang sa Ginoo bisan pag mga baka, karnero, kanding tanan papahulayon ang mga maid papahulayon. Mo nang makaingon ka nga nadato sila kay gipanikamutan pa ang adlaw sa Ginoo. Mo na last days na rabatoron mo na musulti ko tanan sa kabubuton sa Ginoo kay nabasahan ko naman guna laot pa kung hindi na ko isulti ninyo. Mo bitan importante ang will of God. Tumano na to ang kabubuton sa Ginoo kay dili matakasud sa gingarihan sa langit. Mao man akong tuyo nga din manulod yuta sa gingarihan sa langit kanang kingdom that cannot be shaken kay dunay mo abot great tribulation. May tabo gyud na. Na dili pwede ta makaingon di na may tabo. Muna ang pagpangalagad sa Ginoo kinahanglan magabuhat yun sa kabubuton sa amahan. Kay kung dili nato buhat ang kabubuton sa amahan, dili yun ta kasulod sa gingaran sa langit ug labaw sa tanan. Wa gyud ta kay o wa ta maili sa Ginoo. Bisan pag nagprophesy ko, bisan pag naghingiling ko giyawa mo na giingon sa Matthew 7 verse 21 to 23, basaho na ninyo. Muna yung number 1 nga gisugo o giwali ni Jesus Christ. Wala ang pagpangalagad sa Ginoo is the will of God is to serve by weeping and mourning. Why nagwali na? Ano by weeping man and mourning? Wala ang tao di mo serve sa Ginoo by weeping. Anong mga pagilak ba? Sigilan nagkatawa yun eh. Walang gingon nga di ang tao wakabalugit sa wilo sa Ginoo nga din dapat dili na magkatawa karon. O bito ng beatitudes. Kabaw nga ng beatitudes. Mga panultihon sa Ginoo. Muna yung unang wali ni Jesus Christ. Blessed are the mourn, for they shall be. Kanang magkatawa na niya siya. Shall be laughter. Sa Matthew chapter 5, yun ang basahon. Bulaan katong mga nagmasulubon kay sila. Pagalipayon rapuhon. Manang bulahan, ang unang yung wali niya, bulahan ang mga kabus kay sila makapanunod sa gingharian sa langit. Ang kabus lang nga, ang kabus, wala ang dato. Klaro ginapagkasulti. Ano kanus aman ta mangisog pagsultihan na sa tinuod mo hinungdan ang mga dato di nala hinuon manikamot sa tinuod lang ang pagkadato is supply na answer na of all mo nang gingon sa Ezekiel money is answer of all mo hinungdan di na sila musampit sa Ginoo tininuray kay ngano man na may mutubad wa na may problema tama gitong gingon sa Ecclesiastes ni Solomon. Siya ay nakasultihan na, kay nga naman, dato man si Solomon. Manang ningon si Solomon, bulaan daw ko no, ang mga kabus o si Jesus Christ, kay nga naman si Solomon, nagsulti siya nga ang pagkadato, usa na kagitawag og answer of all. Muna nga, kung nakay kwarta usay, pwede ka di mo simba sa Ginoo. Di ka mo ato sa balay sa Ginoo. Abin mo sa tinuod lang, kining atong papangalagad karon. This is a little chance na lang ni. Little space of grace, an extension of mercy. Muna yung gingon dito sa Ezra chapter 9, verse 8 and 9. Muna bantayanan na to. Muna mingon ko sa Ginoo, ang will sa Ginoo kanang mangalagad ta with weeping and mourning.
Unsay gingon niya sa Malakay, mao ni ang tubag sa mga tao. The book of Malakay is the last book of the Old Testament. Mao ning nahitabo kanila una mag New Testament, mao ni ang bilin nga pulong sa ilaha kay nga mga tao niingon. Sa Malakay chapter 3 verse 14 to 18. Ingon pa niya, ye have said, kamu nagingon ha, it is vain to serve God, and what profit is it that we have keep His ordinance, and that we have walked mournfully before the Lord of hosts. Kamu nagingon, kawang lang mga lagad sa Ginoo, ug unsa may pulos nga matod pa niya nga atong bantayan ang ordinansa. Unya unsa may pulos nga maglakaw ta mournfully before the Lord of hosts. Tanawa. Unsa may makuha nimo nga magguol man lang dayta mga lagad sa Ginoo? Kabaw ba mo unsa nang mournfully? Kanang mourn? Pero bisan pag nag-mourn ka, na may gingon, the redeemed of the Lord shall return unto Zion with everlasting joy. This shall obtain. Mourning and sorrow shall flee away. Managingon niya, the ransom of the Lord shall return, and the mourning and sorrow will turn into joy and dancing. Adto na dito sa kalipay mo bitan na kung anhi ka diri paglipay gyud mo, pagsayaw gyud mo alang sa Ginoo ron mawala na imong gitawag kaguol. Pero sa tinuod lang maguol gyud ta kay ngano man ang atong gikinahanglan ang Ginoo dili ang kwarta. Mo bitaw na kanunay ta magsampit sa Ginoo, mo nang giingon ang pagpangalagat sa Ginoo is weeping and mourning. Kanang mourning nga wala ta nagsalig ini mga butang di sa kalibutan kay nagsaligta sa Ginoo nga unta maayo gina ang Ginoo muhatag sa ato ang butang kaysa ato ang paningkamutan ang butang. Kay kanang naningkamot sa butang higugma na sa butang. Mo nang ningon ang Bible, do not love that world, neither the things of the world. Mo bitaw nang mangayo na ta sa Ginoo kay wala man ta anak. Di man ta maningkamot. Mo bitaw nang ang pagpangalagat sa Ginoo is mournfully. Mo na iyang giingon ha. And what profit is it that we have keep His ordinance? Sa permiro, it is vain to serve God. Sayang lang ang pagpangalagad sa Ginoo. Mo na igingon sa Bible, mga tao nag-ingon. Sayang man lang pagpangalagad sa Ginoo, wa man tayo makuha. Kabaw ba mo sa pulong ni Presidente Duterte? Pamong nang butar, sama ra nga gitulirit ninyo inyong Presidente. Ako, makaduterte ko wa ba mo kabaw nga kada eleksyon nagakuan mi kanang say tawag na motorkid. Oh. Tuyog yun mi boulevard lang to dito. Padung diri sa kwan. Giaway pa mga na ako mama na naglalis siya kay naglalis siya ako Duterte. Pero pagabot sa presidente si Duterte wag ko ni bota. Nga naman kaya ang akong plano, Lord, pilion ko tong imong gusto. Ang gusto sa Ginoo dili gusto nako. Gusto na ko siya, di na ko siya gustuhon na lang. Kaya para ang Ginoo na magbuot kung siya mo daog, gusto sa Ginoo, tanawa. Kamu gusto kayo mo, kay gusto ninyo ka siya mo daog. Abi mo sa iyang gisulti, unsa daw pulos kung ato siya langit? Unsa daw makuha sa langit? Iyang giingon, no? Kung mamatay siya, di siya buhat og langit, kaya sa may pulos dito. At tukog impirno. Ang mga pastor sa tinuod lang sa 2nd district gikuha na gipost na dito umot sa ilahang kakuan kung mo na makaduterte wa mo nag-agad sa plano sa Ginoo. Mo bitaw na nga ang gusto sa tao dili gusto na sa Ginoo. Kung daghang may nibutar kanang majority pasag din ang majority ato ta sa dili majority aron dili ta makaingon nga nitulirita sa ila tungod kay gusto nato sila. Di ta gusto nila, ang gusto nato ang Ginoo. Pero kung gusto sa Ginoo sila mo daog, adto ta sa dili gusto nato. Kay atong pabuton ang Ginoo kung unsa gyud gusto. So kung mo daog ta tong gusto,
Sa ato pa, gusto gyud na sa Ginoo di atong gusto. Ang gingon sa puno sa Ginoo, ang imong gusto, dili gusto sa Ginoo. Mo ni ato ang tumanon, ayaw pagpili ana usahay man gud kaya ang atong gusto ra ato kay gusto mo gud ana, which is dili ta gusto sa Ginoo. Siloso ang Ginoo. Pagsilos ang Ginoo labi na karon. Ako musulti na ko ninyo. Katong una kay wa ko ni sulti ninyo kay lain man gud na musulti ta. Wa ko lang panya diri kun dili nagtudlo lang ko sa inyo. Kanang ang inyong pagbati ba kanang unta pagbati sa Ginoo mo nang i-forget about sa tao kung kinsa ng tao. Mas maayo ng tao nga dili sikat ang inyong kuanon. Aron dili mo mabahiran pod nga ikaw ni butara kana. Kana mga butang nga din kung kinsa tay pinakaluwis mo toy ikwa. Kay base di kituboy sa Ginoo. Wa bitaw na ako musulti ko ninyo anak kay ngano man. About man gud ni sa will of God. Kay mingo ka wa may pulos ning pagpangalagad sa Ginoo. Sa verse 15 mo ni yang gingon na, and now we call the proud happy. Matod pa sa pulos sa Ginoo. O karon unsa may inyong ikuan day itawag nga ang mga garbuso malipayon? Mao ba na gusto sa Ginoo? Mao ba na ato ang pagtuo? Nga kanang mga proud kayo karon kay naay mga butang, mga dagko, mga gwapo, mga bata, sila happy. Matod pa niya, they that work wicked o wickedness are sit up. Katong mga nagbuhat tinuog daotan, mao hinutoy gisit up sa Ginoo, mao hinuna akong gisit up. Mao na giingon sa Ginoo ha. Yes. The tempt God are even delivered. Bisan nagtintal sila sa Ginoo, akong gi-deliver, akong giluwas. Mao ba na ato ikaingon? Mao nang giingon niya sa verse 16. Then did that word the Lord speak often one to another, and the Lord hearkened and heard it, and the book of remembrance was written before him for them that feared the Lord, and that thought upon his name. Mao na yang gingon dinhi. Kung kita muingon katuhinong mga garbuso de iya de ang ingon nga malipayon dito sa tubangan sa Ginoo. Bisan sila nagtintal sa Ginoo, luwason din ako sila. Sa verse 16 ingon siya, oy kadtong na nga hadlok ug magasulti sa usag-usa. Matod pa niya ang Ginoo maminaw kaniya ug paminawon siya ug mao kana ang libro sa paghinumdom nga nagasulat nga matod pa kaniya nga nahadlok sa Ginoo og kana siya gitudloan sa ngalan sa Ginoo. Sa tinuod lang mao kana ang dunay pulos kanang mga nahadlok sa Ginoo ug katong nagatudlo sa usa og usa about anang kahadlok. Ang mga nahadlok ay iya sa Ginoo. Dito niya liwason ang proud. Kung kayo, ikaw mingon nga katong mga garbuso gitabangan sa Ginoo, gipanalanginan sa Ginoo, malipay sila. Kansi kay ta. Pwede na to inon Ginoo, tanawan nangalagad sila. Nagbuhat sila og simbahan kay kurtahan sila kami, di mi kabuhat og simbahan sa ato pa tama dai sila. Mo nang gingon tikasan ng Ginoo. Mabitaw sa Bible nagsulti siya, gituyo niya nga mapobre ang tao aron makailag Ginoo. Mabitaw nang gingon ni Solomon, usa ka dato na si Solomon jud nagingon ang pinakadato nga haris di kalibutan si Solomon, nadubli iya ang pagka dato kay ngano man ang iyang aman si David o siya ay nakapanunod sa tanan. Nadugangan pagyud siya. Kay wa na siya kalaban, musaludar na tanan tao, tanan. Mga hari, mga queen, muduol sa iya, aron muhalad lang. Aron di sila girahon, pero wa day alamag si Solomon sa gira mo itong isulti siya, knowledge and wisdom, iyang gipangayog, understanding. Mo nang iyang wisdom, niingon siya ha. Ayaw ko papobre ha, kay makalimot ko nimo. Makasala ko nimo. Matod pa niya, ayaw ko padatua, bisag dato na siya, kay makalimot ko nimo. Muna ang mga dato gyud sa tinuod lang nakalimot na Ginoo. Nakalimot na, nakahinumdum na sila Ginoo. Ang buot pasabot sa Bible baka nang will ba sa Ginoo ba? Nga sa imong pagkadato, mo bitaw tong naay sa New Testament. Nagingon na daan siya, alaot kamo mga dato, panghila kamo, paghaul kamo, paninggit kamo kay nga naman naduol na ang inyong
gitawag kalaglagan. Mo na yang gingon din kanang gingon ni Solomon, ayaw ko pa pobriya kay makasala ko. Mao bitaw ng mga pobre makasala gyud. Mao man ay gisulti ni Solomon jud kay siya man gyud nakabati anang tanan. Mao bitaw na nga ang iyang gingon dinhi, unsa man day ang iyang buhatog malipayon katuday ang mga proud. Unsa man day iyang gitawag og luwason katuday ang mga daotan. Labi na katong nagtintal sa Ginoo. Mo na iyang gingon, then did that for the Lord. Apan katong naga kahadlok sa Ginoo, mao kato ang nahisulat nga mahimo silang remembrance sa book, sa kasulatan nga din nahisulat nga nahadlok sila sa Ginoo, gitudloan sila sa ngalan sa Ginoo. Mao tong paminawon sa Ginoo, ug ang Ginoo maminaw kanila. Sa verse 17, dili lang kay paminawon sa Ginoo, ug ang Ginoo naminaw ni sa ila ha. Ingon pa niya sa verse 17, and they shall be mine. Maako sila katong nga hadlok. Saith the Lord of hosts, mao nang giingon sa Ginoo sa kita sana. In that day when I make up my jewels, sa diya nga adlaw na himuon ko na silang jewels, and I will spare them. Akong kaluhian sila as a man spirit his own son that serveth him. Nga din ingon sa sama sa tao nga maluoy siyang anak nga nang alagad kaniya. Wala na ang buhaton sa Ginoo katong mga nahadlok ha. Sa verse 18, then shall ye return and discern between the righteous and the wicked, between him that serveth God and him that serveth him not. Makailag ka kung kinsay nangalagad o wa nangalagad. Makadiscern na ka kung ikaw mahadlok sa Ginoo. Nakadiscern ba mo kinsay nangalagad o wa nangalagad? Ako perting discern na. Ako nakadiscern man ko nga ako nangalagad yun sa Ginoo. Kamo nakadiscern ba mo o baliwala na mangalagad lang wa mo kabalo nga kamo nangalagad sa Ginoo. Kanang tao nga wala ka discern, mo nang wa kahadlok sa Ginoo. Para na for example, kung ikaw tinuod na ka discern, makailag ka kung kinsay tinuod pastor. Unya kung ikaw dunay discerning spirit, kanang makailag ka what is good and evil. Mo nang imo yung piliun kung unsay maayo. Mo ni buhaton nimo. Kung nahadlok ka sa Ginoo, kabalo ka unsay evil and good. Mo nang gingon mahadlok yung ka sa buhaton nimo tungod sa Ginoo. Kay nga naman, naa naman kay discerning spirit. Mo bitaw na nga, makailag yung ka sa imuhang papa, sa imong mama, sa imong anak, sa imong parinte, sa imong mga igsuon, tanan, makailag ka sa imong silingan, sa imong mga amigo, higala. Makailag yung ka. Kung ikaw gayon hadlok sa Ginoo. Ako, perting ilahan ako ang mga tao, kaya nagabasa ako, kay nga naman, ningon man gani si Apostol Pablo nga ayaw mo pakiguban na ng mga tao way pagtuo nga sama ninyo. Kung ang ilahang pagtuo dili sama nimo, ayaw pakiguban na. Kay nga naman madani man ka. Kay kanang daotan kuyaw kay na sama na sa sambingay daw kuno sa mga tao mag-oy hinumdum ko ba. Pero wala lang nila discern na. Kanang usa ka kamatis nga bulok iipon nimo sa daghang kamatis nga di bulok, bulok gyud na sila tanan. Pero kanang isa ka kamatis nga dili bulok, iipon nimo sa mga bulok. Bulok gyud gyapon. Kay dili gyud makahimo ang maayo ngadto sa mga bulok. Nga sila mahimo nga maayo kay bulok naman. Wala maglikay na lang tanga diin. Wala ang gusto sa Ginoo wala untay usa ka butang dili nga kanang gitawag og lahi ba. Mo nay gitawag og conspiracy. Mo nay lahi nga gitawag og dunay secret hidden ba. Mo nay gingon ni Jeremiah ni Ezekiel nga matud pa niya ang mga tao daw sa Ginoo adunay conspiracy. Nga aduna sila duha ka buok gilakaw nila. Nay mga tao nga naglakaw sila ba nga palter ba. Dunay mga tao daw dito sa Jerusalem nga mutuo Ginoo, mutuo og kalibutan. Ana ba balance mo nang mga magwawali nga pastor. Balance nato materials og Ginoo. Wa siya kabalo unsa ang Ginoo nga dili na ma-compare nimo sa material kay spiritual ni. Dili ka pwede mag-balance kung dili kung mga lagad ka sa Ginoo, ang Ginoo mo ay mo supply nimo sa materials.
Muna ang will sa Ginoo is number 1 is ang pinakaunang yun, fear God yun, di ba? Kanang gingon dito sa Ecclesiastes chapter 12 verse 13, the conclusion of this whole matter of the book. Kining ang conclusion ini ba nganong giwali ni aron ang tao mahadlok. Di na may mahadlok ang tao, ang Ginoo na may mahadlok sa tao. Mo na nga ang magwawali, dapat magwali sila nga ang tao mahadlok. Bubitaw ng ambot, wala ko naghadlok ninyo, ang Ginoo may nagwali nga mahadlok, nga kuyaw kayo ang Ginoo. Siyaro di mo mahadlok. Manay ang gingon din niyo sa Ecclesiastes chapter 12 verse 13. Let us hear. Kinahanglan makadungog mo ini the conclusion of the whole matter. Ang katapusan ni ining tanan. Butang. Fear God and keep His commandments. For this is the whole duty of man. Mao gini imong duty, dapat mahadlok yung ka sa Ginoo. Unang aron dili ka mo absent ba? Di ba di ka madlok sa Ginoo? Sala ka adlaw sa Ginoo gihatag sa tuwa. May gani kitagaan tag-adlaw sa Ginoo nya, moingon pa mo nga Lunes, Martes, Miyerkules nangalagad, nagdaig man mi sa Ginoo, nagserve man mi sa Ginoo. Isa lang ka adlaw ang gingon sa Ginoo. Mo man iyang gingon ba unong kadlaw inyo. Pag ikay pito ako Moingon pag yung ka nga taga nimo adlaw ang Ginoo sa Lunes, Martes, Miyerkules, samantalang ang isa ka adlaw wa mangani ka na convince. Manong gingon ni Apostol Pablo sa Roma chapter 14 verse 5 and 6. Ang tao nga na-convince, mao ka na ang nagpasalamat, mao ka na ang nagkaon sa iyahang mga pulong. Kaya ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang, kundi sa matag pulong nagagula sa baba sa Dios. Maninungdan ang tao mga matay, kaya wala man nagkaon. Sa tinuod lang, wingo na lang ka, natural, mamatay kita. Kaya wala man ka nagkaon, ikaw daw dili mo kaon sa butang sa kalibutan, be. Maayo ba din na imong physical? Kung wakay kaon, mamalnourished pa na hangtod, magniwang hangtod. Ang Ginoo nagingon dili ang tao mabuhi sa tinapay lamang, wala ang atong paghani dili pagpangaon jud. Wala kung gusto mo kaon sa pulong sa Ginoo, anhin mo diri, ayaw mo pagpabaysita. Kay kamo may gi-invite sa Ginoo kaha. Wala kamo ang mangita sa Ginoo. Ang number 1 nga pangalaga nato sa Ginoo is seek God. Pangitaa gyud ang Dios, pangitaa. Dili ang pastor mo'y mangita ninyo. Ang pastor is pagpakaon lang na. Asa ma ang magpakaon pastor sa balay sa Ginoo. Kung bitaw na iyang gingon, when you hear and read the word of God is in the day of the Lord and in the house of God. Dili na sa adlaw sa Ginoo, sa balay sa Ginoo, dili na ng adlaw ninyo. Nagtuon kami, naminaw yung pulo sa Ginoo. Sa unsang panahon, mo bitaw na nga ang will sa Ginoo mo importante. Will ba din sa Ginoo ng unong kaadlaw inyo ha? Ya, bahalag magunsa mo diya, mag-study mo, dili na will sa Ginoo. Ang will yun sa Ginoo is one day nga ikaw ma-convince aron maunor nimong Ginoo ba? So nimo pag-unor nga daghan na makay-gi-honor. Asa naman ang imong pagka-faithful, ang loyalty sa pulong sa Ginoo nga pito ka adlaw, ikapito ka adlaw iyaha, mao bitaw ng Sabbath made for man, not man for the Sabbath. Gibuhat ang tao para niining adlawan ni dili kining adlawan ni para inyo ha. Kung dili ikaw gibuhatan ka og usa ka adlaw para sa Ginoo kay ikaw iya sa Ginoo. Unsa may atong buhaton na ng adlaw? Honor the Sabbath day ng pa dito sa Old Testament. Mo na isugok kang Moses ngadto sa mga Israelites. Ingna sila Moses. Honor the Sabbath day and reverence my sanctuary. I-honor gyud nato na tahuro nato ba nga magbala ang taana. Mo na ang conclusion, the commandment. The whole matter is to keep the commandments, for this is the whole duty of man. Fear God. Dito sa New Testament, abini mo ang
Ang purpose ining commandment is to love. Gisulti bitaw ning commandment aron mahigugma ang tao sa Ginoo. Una, mahadlok. Sunod, mahigugma sa Ginoo. Kung di ka mahadlok, usaw niyo paghigugma sa Ginoo, nga wa magay kinahadlok sa Ginoo. Muna, moingon ko ninyo karon, the will of God is to serve by weeping and mourning. And the will of God is mystery. Muna yung nabasahan ko sa Bible. Since the world began, sukad pa pagsugod o pagtukod sa kalibutan, gitago gyud ni, wa gyud nakahibaw ini. Pero nganong nisulti man ko, naaman diri nabasahan ako, kay kung di ko mubasa diri, o bitaw nang ang preacher gyud magsut na a fine word, acceptable word and the word of truth. Yung nga naman, importante ang will of God. Okay? Ang will of God is gitago gyud na sukad pa sa pagtukod sa kalibutan. Mo na hinungdan si Jesus Christ nag-ingon sa Matthew 7:21, not everyone that saith unto me, Lord, Lord, shall enter into the kingdom of heaven, but he that doeth the will of my Father. Unsa man gyud na ang will of my Father? In Matthew 13 verse 11, because it is given unto you to know the mystery of the kingdom of heaven, but to them it is not. Napay gisultihan ang uban wala, pero sa ila wala. Ang problema diya kung kita nasultihan bata sa will of the Father, kanang mystery. So, mao nang giingon, the will of God is a mystery or secret. In Romans chapter 16, verse 25, ingon pa ni Apostol Pablo, now to him that is of power to establish you according to my gospel. Alang kaniya ang gahom sa diha nga siya mag-establishar ining gospel o according to my gospel and the preaching of Jesus Christ according to the revelation of the mystery which was kept secret since the world began. Tanawa ang giwali ni Apostol Pablo nga matod pa niya may tuod kang Jesus Christ nga gipadayag about mystery nga kini gitago gyud ni, keep secret since the world began. Kaning will sa Ginoo nga mahituod kang Kristo Jesus nga giwali niya nga naisulat sa gospel, gi-reveal ni. Ang problema kung kinsay nag-reveal sa inyo ha, the revelation, preaching of Jesus Christ according to the revelation of the mystery. Nga ang mga nagwali kanang nag-reveal yun sa mystery. Di ka pwede magsigi nagwali wala ka kabalo sa mystery. Kabaw ba mo sa mystery? Ang last mystery sa Ginoo is changes. Ang rapture, dili na mystery ang rapture. So pag rapture kung di ka mausab, mo bitaw na, I tell you the secret, yung pa ni Apostol Pablo. What is the secret? Nga ang tanan tao, dili mga matay, kung dili mga usab. Kay dili man na kasulod sa ginganan sa langit ng dugo o unod, so usbon. Muna sa kabutang nga din, tanaw na itong will sa Ginoo. Muna ang will sa Ginoo kung nabasahan ha. Ako ginisulti ninyo. Siyempre, una, kahadlok. Pero ang number one yun, gabuhaton sa tao, regret. Kanang repent ba, pagbasol. Basuli dayo na kung nagtuo ka sa Ginoo, nakaila ka sa Ginoo, pagbasol, kanay mong gibuhat nga mali, dayo na. Kaya sa pagkabalo nga mali na kung walay nagwali. Mabita ng ingon, una, regret. Before believe. Una ka mutuo. Mutuo ka, nyawa ka nag-regret. Dapat mag-regret ka aron makita nga ikaw nagtuo sa Ginoo. Nga din, kanay imong tuoan mo na imuhang basulon. Kanang regret is doing, mangguna, doing. Kanang panaman. Pananam palataya. Kanang pagtuo ba? Dili na nimo mabatunan kung walay regression.
Mo na hinungdan mingo ko ninyo nasabtan ako, regret, believe and baptize. Kanang baptize, mao na yang gingon nga ang dili mo tuo di magpabautismo dili maluwas apan ang dili mo tuo malaglag. Wala mo diyang ang dili mo tuo dili mo bautismo malaglag. Gikalimtan to niyang dili magpabautismo. Dapat magpabautismo ka kay kanang bautismo manggod is manang giingon mahibaw ka nga ikaw gipatay na sa sala. Gipatay na ba? Manang bautismo sa tubig, manang giingon immersion. Manang mga bata wala na sa Bible ng bautismo sa bata. Inoon sa mga bright nga tao nga nag-interpret anang dictionary, gidugangan lang nila og sprinkle mo na ang bata, wisik-wisikan lang sa ulo. Pero sa libro, sa Bible is immersion, lubong ba lubong. Aron mahugasan, nganong sa tubig makailubong, aron mahawas pa ka. Kay kung sa yuta na ka, at tanan nga gilubong sa yuta, patay naman, pait kayo ng gilubong, buhi ka, matay gyapon ka kay sayuta man na way bali nag-ilubong ka sa tubig kay mulutaw man ka. Pero mo bitaw nang ilubong ka ron mabanhaw ka. Ingon nga si Kristo nabanhaw, nga gilubong siya sa lubnganan, nga nabanhaw siya, mausab daw na ang tao nga gibautismuhan. Mo na ang sunod anang bautismo is resurrection. Kung wa ka ma-resurrect, manang will sa Ginoo, kung ikaw sa Kristohano na bautismuhan, wa ka ma-resurrect, sa unsang paagi nga ikaw na resurrect, aduna na kay new life, born again, and the new creation. Mo ni na resurrect. Aron ikaw ilisan, wa gani ka ma-resurrect. Mo na gitawag og adoption. Sa diya moabot na ang redemption, i-adapt na ang mga tao kay ngano man nabanhaw naman to sila, doon na naman to yung new life, na born again naman sila, na new creation naman. Manang giingon ni Apostol Pablo, if any man be in Christ, he is new creation. Manang giingon, except a man be born again, he cannot enter into the kingdom of God. Mao na ang born again, ang new creation, iya na sa Ginoo. Mao na ang iyang giingon, i-change, the time will come. Naagyo changes, mo na itong gipaabot karon, ilisan ta, abot yun siya may ilisan, wata kabalo ka na, pero hapit na na. Anilagi mo diri, kaya rin may ilisan mo, ako, ako'y mahingo ninyo, maura na ako itudlo sa inyo nga, una ta mo, marapture, ilisan mo sa ta. Nganong ilisan ta, aron dili ta mag-antos ining great tribulation. Kaya nga naman, one nga mailisan na ta, makasunta sa kingdom, kanang kingdom, spiritual man good na. Sama na sa wilderness nga ang Ginoo mo ay nagdumala nila, sulod sa 140 o 40 years day. 40 years lang to. Kunya kini great tribulation, muabot man galing ni, taguan ta niya sa iyahang giingon nga di promise niya nga inheritance, nga makasunta sa kingdom spiritual within 42 months. Samtang ang great tribulation na adiri. Mo na ang Ginoo nang bahala na, that is a mystery. I-change na niya nga mo nang giingon sa 1 Corinthians chapter 15 ba to? Verse 30 nga matod pa niya, why should we stand in jeopardy every hour? Nganong kanunay man ta kuno mag kinabuhi, magbarog nga, mahadlok lang ta. Labi na kung maabot ng 666. O bitaw nang gi-record yun nako ni sa tinuod lang. Ni Santo ganyan sa buntag samtang nag-study ko nga dapat i-record na kay ngano. Kay doon naman gay pulong giingon gyud dito sa Jan ba nga mao na akong gibarugan ba nganong mamisita man ko nila. Nganong mamisita man ko ninyo. Anong magsangyaw man ko dito aron mo kan kog kalag mangita ko. Ang pulong giingon sa Ginoo sa Jan, ingon ni Jesus Christ, if I be lifted up, I will draw all men unto me. Muna nga atong ituboy si Kristo diri. Aro ka ng mga tao ba, muduol. Paon sa Ginoo na, ang Ginoo may mukuha na. Bisa pag-usaro, pagbisita, kung ang Ginoo di mukuha ni mo, di magpaduol ni mo, di yung kamuanhin diri. Ang ubang manggani, Bible studyhan, yan ni diri, nangawala lang gihapon.
Munang mali ang pagpamaagi. Muna, wa ko lain buhaton Lord, ituboy talang ka. Kay kanarag yung pulong nga nakaingo ko Ginoo. Murag kanira pulong nga Ginoo dili mahitabo. Imposible pug di mahitabo. Kay sa unsa man paagi nga kana mahitabo na Ginoo. Sa unsa paagi lift up ta ka. Pinaagi pagwali although gilift up ta ka pero ang kanang mga tao nga kauban nako wa man pud nag-lift up nimo. Una nga dili do paduulo ng mga tao diri. Pero wa ko nagwala paglaom mo bitaw tong ni Santog sa kuha kining. Wa bitaw na nalipay ko nga itong pagsulti na ko atong inyo ha. Di ba itong Domingo niingong ko ninyo 53 na ang subscriber. Sabi nimo karon pila na. Wa ba mo nakahibaw? Ako lipay na ko na bahala na naagi usa unta dapat mo baon sa Ginoo na. 55 na rabata ang subscriber ba. Tamo bahala mo wa mo nag-subscribe kanang mga subscriber. Wa ora na sa Ginoo. Nakadungog na kaysa ulahing adlaw man gud musampit sila, maluwas sila. Labi na kung ilang tumanon ang bulaton nato sa Ginoo. Abi na unsay bulaton nato sa Ginoo kanang pag-anhi sa simbahan. Pag-honor sa adlaw, pag-glorify sa iyang balay, o paghimaya sa ngalan niya nga inyong nadunggan kanang wali. Mo bitaw nang magpasalamat ka kanunay sa Ginoo sa imong nahuna kay ngano man gipadaygan ka sa pulong kung unsa imong buhaton. Kay kun ra ng tao nga to them wala gihatag sa ilaha. For you ingon pa niya gipakita niya because it is given unto you to know the mystery of the kingdom of heaven but to them it is not given. Sa ilaha wala tatuag gihatag. Mao man na iyang giingon kining gospel ni Apostol Pablo, revelation ni about Jesus Christ nga secret manggod ni since the world began. Mo nang walay nagwali about ini ang will sa Ginoo. Amos chapter 3 verse 7. Surely the Lord God will do nothing, but He revealeth His secret unto His servant the prophet. Sigurado gayud ang Ginoo walay buhaton nga lain. Kundili iya lang ipadayag ang sikreto ngadto sa iyang servant the prophet. Ako di ko matawag og prophet pero nagprophesy ko. Kanang mga magwawali is prophesying na the book of the prophet. Kanang mga gisulti sa mga propeta nga gisulat sa Bible mao na ang gipangwali sa mga preacher. Mao na gitawag sila og prophesying. The prophetic word. Kanang prophetic word kung unsay gi-prophesy sa mga propeta sa Ginoo mo ni dapat iwali. In Matthew chapter 13 verse 35, that it might be fulfilled which was spoken by the prophet, saying, I will open my mouth in parables, pagsambingay, I will utter things which have been kept secret from the foundation of the world. Gikan sa pagtukod sa kalibutan, secret ni. Mao kana ang giingon ni Jesus Christ to fulfill and spoken by the prophet. Iyang tumanong katong gipangsulti sa mga propeta, saying, I will open my mouth in parables. Nga diin katong propeta si Isaiah nagsulti nga ang Ginoo daw mag-open og mouth in parables, puro parables. Kung di ka kasabot sa parables, kay because ang parables sa Ginoo is a secret mystery. Sambingay na. I will utter things. O, kanang nagsulti siya og mga butang gayud. Dagkong butang nga tinago ni nga sikreto sukad pagtukod sa kalibutan. Mao bitaw na kanang sa tinuod lang kung di ka kabaw sa will sa Ginoo ambot lang kung asa ta padulong. Pero karon kabalo na mo sa sikreto sa Ginoo nga ilisan jud ta, ilisan aron makasuod ka sa gingharian sa langit. Kanang kingdom that cannot be shaken ba? That is spiritual. Ayaw mo nakahadlok, ayaw mo paghunahuna kung asa ta padulong, ayaw mo paghunahuna ni rapture. Una ta rapture nilisan jud ta. Kay simpre na may great tribulation gusto day. Kung mauna lang day na nga diin kung muabot ang great tribulation nga nor by nor sell without the mark. Perting paita labi na ang mamarkahan na di na maluwas.
So unsa na atong baton? Magkarat-karat ta mao bitaw ang mingon ko ninyo. Dunay secret, dunay mystery. Ang mystery dili ta tanan mga matay kun dili mga usab-usbon jud ta. Before kanang gitawag ko kanang cook up. Mo na yang gingon, dili na ingon cook upon dayon ta. Kinsa may cook upon? Kinsa maday mga sapgawon daw, kinsa may mga rapturon, wa na nga usab. Mo bitaw na nga una gyud ang ato ang groaning yung pa sa 2 Corinthians chapter 5 ingon ni Apostol Pablo, kana atong groaning, kana ato ang sorrow, kana ang mourning nga din unta kita mag-asta sa Ginoo nga ilisan gyud niya ato ang lawas nga mortal into a eternal life aron dili na ta mga hadlok pohon. Ang Deuteronomy chapter 29 verse 29, the secret things belong unto the Lord our God. Do not use secret, ha? But those things which are revealed belong to us and to our children forever, that we may do all the word of the law. Tanawa, nga naman gibilong sa Ginoo niya kanang gireveal, ang gireveal niya sa mga kaanak niya hantod sa hantod nga mao na ang buhaton nila. Word of this law kanilang balaod. Wa sila kabalo sa sikreto. O bitaw na ang sikreto, regret and faith. Pagtuo ba pagtuo nya unsa man magabalo nga na kay pagtuo nya wala day kay pagbasol kay dagan may nga nagatuo nya walay pag-usab. Nag-usab ba mo? Bisa pag nagtuo mo nya wa mo nag-usab mo nang gingon nga din. Bisa pag nagpabautismo mo, bisa pag ambot lang kung ang tinuod regression is kanang gitawag og new life. Mo nang may bawan nimo nga o. Ingon nabautismuhan ka. Nga wa malagi kinag-usab. Wala maging new life niyo, wa malagi born again, wala maging new creation. If any man be in Christ, he is a new creation. All things are passed away, all things are become new. Wa mangyapoy na new. Sinina ramay na bag-o. Mo na ibut pasabot. Mo na mga parables, mo na iyang gingon atong una Deuteronomy chapter 29:29. Mga sikreto belongs to God na. Pero ang Ginoo kanang iyang secret ingon pa sa Amos, iya ginang ipadayag ngadto sa mga propeta. So the people doing by the law, not by faith. Kaya nga naman, ang sikreto, iya man na sa Ginoo, kung dili na ipadayag ang sikreto, mo na ang gireveal sa Ginoo sa tuwa, sa children forever is me do all the word of the law. Kanang magbuhat lang na sila sa balaod mo na mga tao tungod sa Bible, tungod sa sugo sa pulong sa Ginoo, mo na gibuhat sa mga tao, di ba mag-awit, di ba magbasa, di ba maminaw sa pulong sa Ginoo. Mo na ang pagbuhat sa tao sa law. Pero ingon sa Apostol Pablo sa Galatians chapter 3 verse 10. For as many as are of the work of the law are under the curse. For it is written, cursed is everyone that continueth not in all things which are written in the book of the law to do them. Nga naman, kung sa may buot pasabot ining tinunglo sila, nagbuhat man sila sa balaod. Nga matod pa niya, for as many as are of works of the law are under the curse. Bisan pag mga Kristohanon na mo, nagbuhat mo sa balaod sa Ginoo, under gyapon sa tunglo. Sabi mo sa tunglo sa tuwa sa kalibutan. Death, kamatayon. Death is curse. Life is blessing. Choose life. Muna iyang gingon at unang panahon. Gisultihan sila. For it is written, cursed is everyone that continueth not in all things which are written in the book of the law to do them. Nga naman, nagbuhat lang sa law, kay wa man nila gi-continue, nga which is, unsaong pagbuhat sa balaod nga, dawaton sa Ginoo, nga tinunglo raman ang kutob rang ka sa balaod. Kay nga naman, wa man ka nag-continue in all things which are written, unsa man gyud naisulat diha in the book of the law to do them, aron naa pa kay buhaton. Dili lang kay tama na nang ningon ka, nagbasa kag Bible, naminaw kag pulong sa Ginoo, diadto kag simbahan, nagampo ka. Kung dili, mag-continue pata, kay nga naman napatay time, kaysa tinuod lang.
Ingon si Apostol Pablo, dili pa na igo ang imuhang pagdawat sa Ginoo sa hadol niyang pagbalik. Kanong dili igo ng pagdawat sa Ginoo kay daghan pagyutay buhaton. Hangtod mahimo tang hingpit. Mo nang tinunglo kung dili ta mo continue, mo nang nag-continue ta aron natay buhaton. Mo na sa John chapter 7 verse 49 ingon pa ni Jesus Christ, but these people who know it not the law are cursed. Kato mga katawan nga wa may bawo ning balaod tinunglo. Tinunglo po tong mga wa kay bawo ning balaod. Unya katong wala nagpadayon, tinunglo lang gyapon to mo nang nagpadayon ta. Kay nga naman unsa pa man dayon tong buhaton human sa balaod. Manang sa Deuteronomy chapter 27 verse 26, nag-ingon na siya daan kaniadto. Cursed be he that confirmeth not all the word of this law to do them. And all the people